Welcome to our channel. And welcome sa atong mga new viewers ug ayaw mo kalimot sa pag-subscribe sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. O click na lang pud mo sa notification bell below aron ma-notify mo sa atong mga bagong uploads. And daghang salamat sa pagpadayon ninyong pagsuporta o pagpadayong pagpaminaw sa atong mga nagkadaiyang Drama Bisaya. Maong just chill and relax and enjoy the drama. Pobreng dato. Naapagiday sa bahay sa mga pater si Merchi. Pero, unsa mo kahisod ining suot niya para ni Johnny? Ako ba kaning ablihan, no? Unsa man suwata, Mikmik? Poldo? Oh. Oh. Unsa man ang suwat nga gatag sa tiguang? Oh, saka? Di may suwat. Listahan man is utang. Ay nalagaw pamakak, Mikmik. Nakabati ko sa gisulti ni Lola Imar ba, ha? Spy man dito tiguang nga. Pasumangi lang di siya paibot sa ngipon. Sa baoy, patakag pamasangil na Poldoy. Mami na suwat, be. Wala no. Nga no gutong imo maning kuhaon nga di man ni para imo. Nahibaw ko nga para ni Johnny. Musa ambi na. Yabag ka? Nga no gutong imo maning kuhaon nga di man ni imo. Para man lang Johnny. Una igagaw man me. Ako'y basa na. Hilamay, di man gani ko mahimong mubasa ini nga suod, Miss Johnny. Ikaw pa ka ha, nga wa may salig si Johnny anang utok ni mo. Oh, kaya nga naman ning utog na ko. Unsa man ni? Si Mangkag utok, mao na. May nagpagdagang sulti ko. Ambi na ng suwat. Di mahimo. Ambi na ba? Kung di ka gusto nga masakitan ka sa lawas. Iyay, lami or makatumbuya ka. Ayay pud ka, kabastos ni mugbabang pulduha ka, baho pag yun. Usa? Usa? Baho kong baba? Oh, busa, ay paduol na ko. Abi ni suwat, Bilchi. Oh, Ambi na. kuha ako, makakuha ka. Ambi na ba? Mangwitik ka manggod. Mamugos man sa ka. Di lagi ni nako ihatag nimo ang suwat, kay di ni para imo. Ambi na! Ya! Ay! Kay... Ako, suko na ko ha? Lagot ako ha? Lagot na ba ako? Ambi na! Ha? Gukod lang! Oh, panuway tubuya. Kasakit sa kong tiyan. Balik din na Mikmik! Ayoko palaguta ha? Buno ka rin ako! Ato kumuagi sa yuta nga giagyan mo ni Johnny paingon sa bungtod sa yuta sa mga pater. Mikmik! Balik! Balik! Kipag man gyud Miss Puldo. Ikukod man gyud na ako. Aw, karon ka. Ituyok-tuyok ta ka. Gukod lang! Aron mo hiyos gamay ng imong tiyan, Puldo! Ay, gikuton ako. Akong sugat-sugaton sa Mikmik, be. May na, hindi kayo siya mahagos pagtungas din, eh. Looy mo sa kong amigo. Kinahanglan magkasulti yun, Miss Milchi. Karong gabi, musud ko sa bahay sa mga pater. Pahuway na, Milchi. Pahuway na. Nga nang po isa magkikuniyo sa pagpahuway. Nasige na lang akong pahuway. Kinahanglan nga mangandam ka. Nga naman, makuha na ba rin mo ang kupang bulawan nga nasa imong amahan? O, Unsa? kitang duha ang mukuha sa kupang bulawan. Unya, manibat na din eh. Mao man yung gusto, di ba? Oo din do. Kinala makabiyan ako ng bahay sa imong amahan. Di pa? Nga muram kag mahadlok din eh, Milchi, ha? Ha? Ang kalit mong nervyoso niya. Kuan. Dili na lang ko ganahan din eh. Oh. Nakahukom na ko nga. Dili na gid ko mobalik og tunog ining dapita. Nga naman. Basta, dili ko ganahan sa Oh, sa imong amahan. ang akong amahan ang imong gikahadlukan. Oh, mahadlok ko ni Sir Darwin.
Unsa man ang imong gikadlukan sa kong amahan, ha, Milchi? Daghan. Paghingaan og pipila. Kuan, mahalo ko sing tinanawan nako. Ha? Nga naman. Unsa may tinanawan sa kong amahan diyan nimo, ha? Murag dunay pirming kahulugan. Kahulugan? Oo. Og mahalo ko sa dental clinic. Ha? Tay paragod. Unsa man sabi mo gikadlukan sa dental clinic, ha? Murag daghag misteryo nga nahitabo sod sa clinic. Og unsa? Unsa? Murag dunay mga mata nga nagtan-aw nato kun musod ta sa dental clinic. Unsa? Dinto mao ka na ang tinuod. Og may bahin sa klinik nga. Ambot. Dinto, tuhoy ko. Tinuod akong gisulti nga dunay pultahan sa dental clinic. Nga puto lang hagdanan paingon sa ubos. Milchi, husto na. Husto na. Sige na, pahuway na. Ayaw na paghuna-huna o mga butang nga makapahasol nimo. Sige na. Bueno, sige. Inom na ninti. Aron, mas mulig-o ang imong lawas. Asa man ang ngati. Inom na. Makaayo ni nimo. Sige na. Imna na ka na. Kay tubagan na ako sa gawa si Puldo. Diya ka na. Dili ko mainom ining tingin nga inghatag na ako. Muna ka. Musamot ko og kaluya kung mainom ko silang ibang hatag na ako. Ako ning iyabo. Hello, Puldo. Unsa ni balita, ha? Boss, Oo. katasan ko, boss. Puldo, Boss, nansa man ka? Muram ka nagihubak. boss. Nakukot ko ni Mikmik Tomboy karon, boss. Usa! Oy! Nganong imo mang gigukod ang tumboy? May suwat nga gipasikreto hatag ni Milchi para kay Johnny. Ang tiguwa nga si Lola Ima. Siya naghatag. To anis Tomboy. Unsa? Taba, kon. Unsa man ang suwata, ha? Mao na ginaya akong gigukod. Ang Tomboy, boss mo na hinungdan nga gigukod ako siya. Oh. Ako tambawion ang suwat o gihatag ni mo, pero gidagan man sa Tomboy. Tuwa pa ingon sa yuta sa mga Guinaver. Unsa? Sigurado ka? Nagikan gini Milchi ang maong suwat? O lagi, boss. Nabati yun ako. Mao na ang gisulti ni Lola Ima sa diyang iyang gitono lang suwat. Gikan ni Milchi. Sige. Pangitaag yun ang tumboy. Kuha ang maong suwat. Mauna ang imong misyon karon. O, boss. O sige, bye. Ha? Unsa man ning sekreto nga suwat nga gipahatag ni Milchi kang Johnny. Ha? Ha? Giilad ko ni Milchi. Doon na si kasabutan uban ni Johnny. Ha? Mangingilad ka, Milchi! Yan ako sa ibabaw nga bahin sa kakahuyan. Hain naman ka si Puldo. Muraugwa naman magsunod na ako. Oh. Tuara ding dakugtiyan ay. Huh. Bakit mo surrender da? Bahala ka. Sunod lang. Mikmik! Ang pinasuwat pa! Patay yung kapustindog na alam. Ha? Ngano gutong ako man ang mamatay. Yun na. Naidagan ba to? Karon ka. Mikmik! Dili di ka mahunog gukod ako, ha? Kining batoy imo ay... Aray! Hoy! Ayaw pa ba ito? Madag ayaw! Mikmik! Hoy! Saan mo nang imong gibato? Si Puldo, di gukod ko! Tabangi ko! Ha? Aray! Panuhay ko ito po yan! Anay ko! Anay ko!
Kadasmag-dasmag lang ang aging. Nauya sa mga gagawin. Mura mag-irong buang nga. Naulian. Dagan. Tagam kang tawana ka. Ako pa'y baharan nga bunog sa kanahang dako. Abay, nasundan di ka niya nga. Naghatod sa kong pagkaon. Oh. Hala. Ang imong pagkaon pa iwat na ko mata. Ah, ha? Ay, sorry, bay. Ang Gutom kini man mo ang kung baby. suwat ang akong gidali og dagan gud. Kay ilugon man ni Poldo. Suwat. Unsa man ang suwat ha? Suwat ni Milchi para nimo. Ah, ha? Niya oh, basa ha. And there you have it, everyone. Stay tuned sa atong next episode. Bye!